Oh, napaagi naman po ko na kuyog na. Na. Ayo. Ayo. What's up? Ginagawa mo. Kung naipis mo kung tumigil, ulit na na. Diyan mo! Nagpalit. Nagpalit ramig utang dito sa tindahan. Agad tasod na. Yeah. Hoy, yun mamugikan. Ay, nakita na ko sa tindahan ng utang. Huh? Naunsam na pa. Buba. Ayun, Kani motoran na sila kagubak. Uy, napag-wired eh. Para asa ka, no? Saganan eh. No? Kuya, munduha dia. Ayaw mo samok-samok. Lagi, mitanaw rin me. Hawa rami. Hawa mo rin. Ayaw mo samok-samok rin. Jim. Samok na mo rin. Hawa. Lakaw, ito ulit ito, samok na mo ari da. Ito, panulod mo dito. Jim! Baliw ko si Yawe. Pari Yawe. Pagdali. Dali, kaya akong testingan. Okay. Dali, baliday. Testingan lang. Oh, no, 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 no. Dali, baliday. Kisah kita udah nih. Oh, no, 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 no. Ano ko din na? Hanggaw ganun nyo. Kisah ka udah nih. Ikaw! Ano ka din na? Pariharan mo nyo.